Mayong hapon mga igsuon ko diha ni Kristo o sa atong mga kaigsuonan nga mga dili katoliko. Maayong hapon. Sa gihapon niya na usab ang inyong ubos nga alagad si Brad Carlo Badinas, no, nga maghisgot na usab kita sa atong pagtulunan sa atong simbahan, no, labi na gayud niyaning mga doktrina sa atong simbahan nga wala pa gyud masabti sa atong mga kaigsuonan. Sa di pa ta magsugod mga igsoon ato sa ning tarungon ning atong kuan kay medyo kuan man sa against the light man, no, kuan kita man kayo, hayag man kayo. Kay mga hayag kay mga igsoon, pasensya kayo, no, kay against the light man, no, kay nilusot naman gud ang hayag diri sa adlaw. Okay mga igsoon, maayong hapon, balikon ko na nausab kita karon sa atong programa ang katinawan sa pagtuong Katoliko, no, diri sa atong Facebook live, no, maghisgot kita bahin sa mga doktrina sa atong simbahan nga Katoliko nga diin wala kini sabti sa atong mga kahigalaan o mga kaigsuonan nga mga dili Katoliko, no. Mao kanay hinungdan nganong may sugon silang misupak, no, nangatake sa atong simbahan nga Katoliko gumikan kay wala man taon sila'y tungod kay wala sila mahibaw, no, sa tinuod ug kamatuoran mga igsoon. Tusugdan mga igsoon ato sa ning ablihan sa mubo nga pagampo, no, ato ning ablihan sa mubo nga pagampo sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amahan namo na kas mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa na kanimo. Bulahan ikaw sa babay nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Okay mga igsoon, ato ning buksan nga usa ka official kining atong programa sa Facebook Live kung Katoliko nga maghisgot kita sa atong mga doktrina sa simbahan nga Katoliko nga sagad gyud atakihon sa mga laing reliyon, no, kining atong mga kaigsuonan nga mga siktang sulpot. Grabe kaayong moatake sa atong mga doktrina nga katong usa ka pastor nga mibuak, no, ilang pamuak ang mga imahin sa mga santos, no. Mao tong atong gihatagan og komento pag niaging adlaw ato tong gipangtubag kadtong mga teksto nga gipanggamit sa mga dili Katoliko, no, labi na ni Pastor Jerry de la Fuente nga migamit siya og teksto nga mga bersikulos Biblia nga ang Ginoo kuno, no, nagbawal og mga imahin ug ang Ginoo nagsugo nga sunugon ang mga imahin. O mauna ang hinungdan nganong iya tong gibuhat kay tungod kay nakabasa siya sa Biblia nga ang Ginoo nagbawal mag og imahin, no, nagdili man siya og larawan nya ngano sige man tag og simba, sige tag luhod aning larawan nga ang Ginoo nasuko man niini. O nya mao na ato nang gitubag pag niaging adlaw kadtong iyang mga teksto. Muna iyang nakita nato ang video nga gibuak ng tao, no, ang larawan ni Mama Mary, larawan ni Santo Niño, o apil pa tong larawan sa Divine Mercy, no. Nakita nato mga igsoon nga kining pastor nagpasikat ni, no, nagpasikat ning tawhana. Dili man mutarog atubang sa debate, no, debatihon na lang ta ni pastor, no. Ako'y mo pamatuod, isip Katoliko, ako'y mo pamatuod nga pamatud-an nako nga ang mga larawan sa simbahang Katoliko uyon sa kabubuton sa Dios,
mao na atong tema unta pastor kung musukol kag debate nga pamatud-an ako nga ang larawan sa simbahang Katoliko uyon sa kabubuton sa Dios sumala sa Biblia, no? Kung musukol kag debate pastor Jerry de la Fuente kay makmakan jud ka na kog taman kay na trending manggug ka sa Facebook, no, tungod sa imong gihimo nga nalipay siguro ka sa imong gihimo nga imong gipamuak ang mga larawan sa mga santos si Senyor Santo Niño o imo pang giapil-apil ang Birhen katong Birhen sa Lourdes, no, imo pang giapil katong larawan sa Our Lady of Lourdes imong giapil-apil pastor. Mao na pastor, makaingon ko nga wa jud ka kasabot sa imong gihimo nga kadtong imong gipamuak nagtuo ka nga kadto Dios nasipyat ka ato pastor kay dili to Dios kay kung magtuon jud ka og Biblia lawom nga pagtuon masabtang jud nimo nga duha ka klase nga larawan diha gisgutan sa Biblia. Duha ka klase ang mga larawan nga gisgutan diha sa Biblia mga igsuon ko, no? Una katong larawan sa mga Dios katong larawan nga gipahimo sa katong larawan nga gidili sa Ginoo ug mao katong gibawal sa atong Ginoong Hesukristo, gibawal sa atong Dios Amahan katong larawan sa mga Dios-Diosan ug kato gipanganlan kato siya mao tong larawan ni Baal, Astaroth, Camus, Milcom, mao katong mga Dios nga gibawal sa Ginoo nga dili ka maghimo ato og mga larawan, no? Dili ka maghimo ato nila og mga larawan aron imong simbahon og imong isipon nga Dios. Mao na gibawal sa atong Ginoong Dios mga higala nga maghimo ka og larawan unya larawan ni Camus, Astaroth, Baal, no, Milcom unya imong siyang simbahon isip Dios. Mao na gibawal sa atong Ginoo, no? Pero kung magsimba ka og larawan pero dili isipon nimo nga Dios, bisag kapila pa ka mo simba og imahin basta dili lang nimo isipon og Dios, dili gyud na siya sayop, no? Ang sayop ni ana kung maghimo ka magkulit ka og larawan kung imo nang simbahon ug ilhon isip Dios, mao nay gibawal sa atong Ginoo. Mao nay gipasabot sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 3 ngadto sa 5 nga dili ka maghimo alang kanimo og usa ka linilok nga larawan sa bisan unsa o unsa na nga larawan nga gidili sa Ginoo nga dili nimo buhaton, mao kanang larawan sa mga Dios-Diosan, dili larawan sa mga santos, no? Mao na pastor, nasayop ka sa imong pagpamuak niadtong mga santos nga gagatuo ka nga mao kadto ang mga Dios, sipyat ka ana pastor, dili to sila Dios. Pero di na ko mahibong ni ana nga daghang mga pundok sa relihiyon nga namuak, no, namuak og mga imahin kay kining mga tawhana katumanan man sa ni sila sa Biblia, no? Kung mamuak mo mga imahin, sige pamuak mo dihag imahin kay damor nga inyo nang buhaton magkalig-on ang among pagtuong Katoliko, no? Kay gitagna na mamudaan sa Biblia. Gitagna na mo daan sa Biblia. Unsa may gitagna sa Biblia? Judas kapitulo 1 bersikulo 10. Ni Judas usa ka apostol ni Kristo, damnon kudnon inteligon. Unsa may binisaya ana kay Latin man na. Kining mga tawhana nagpasipala sila sa mga butang, nagbebiay sila sa mga butang nga wala nila masabti. Mao na kanang inyong gibuhat pastor nga namo nagbugal-bugal mo inyong gipamuak ang mga larawan kay kamong mga tawhana wala mo kasabot. Mo na gihisgutan ni Judas 1:10 nga kining mga tawhana kusog sila magbugal-bugal, magbiay-biay sa mga butang nga wala ninyo masabti. Mo na pastor, kaingon ko nga wa jud ka kasabot sa imong gihimo. Mo nang hinungdan nganong nagbiay-biay, nagbugal-bugal ka ng mga imahin sa mga santos niya imo pang gipamuak. Kay tungod kay matud pang Judas, gitagna na nadaan ni Judas nga kanang imong gihimo nga namuakas mga butang nga sagrado aw nagpasabot ka na nga wa ka kasabot sa imong gihimo. Nya ikaduhang punto, imo pong gipaila nga ikaw kaaway sa Dios. No, nga mo ingon man kog kaaway ka sa Dios.
dili na siya panghukom kung dili na gyud na sa Biblia. No, kung imong basahon ang Biblia sa Salmo, no, kapitulo 74 bersikulo 4 ngadto sa 10, gihisgutan diri mga higala nga ang kaaway sa Dios, ang mga kaaway sa Dios mosulod sa templo. Kining mga tawhana magdala ni sila og maso og martilyo. Mosulod ni sila sa templo og ilang pangbukon, ilang panggubon ang akong mga sagradong kinulit. Ilang gubon, pamukon ang mga sagradong dibuho. Klaro kay mga higala nga dunay day sagradong mga dibuho, sagradong kinulit. Mabasa na sa Salmo 74 bersikulo 4 ngadto sa 10. Nga unsay giingon sa Ginoo nga ang akong mga kaaway mosulod sa templo, magdala sila og maso og martilyo, ilang pangbukon ang akong mga sagradong kinulit o sagradong dibuho. Moingon kag sagradong kinulit, kinulit gani sa to pa mga imahin o sagradong dibuho, moingon kag dibuho sa to pa mga kinulit nga mga imahin. Mao na mga higala sagradong kinulit o sagradong dibuho. Nya unsay giingon sa Ginoo matud pa sa Salmo 74:4, kining mga tawhana akong mga kaaway. Mga kaaway dinhi sa Dios mga higala. Kining mamuak. Kining mamuak ug mangguba sa mga sagradong imahin. Mao ni si Pastor de la Fuente kanang imong gibuhat katumanan kana sa gihisgutan sa Ginoo nga kaaway ka sa Dios, Pastor de la Fuente. Kaaway ka sa Dios. Mao na ang dapat nimo buhaton, Pastor de la Fuente, pag hinulsol sa imong gihimo. No, dili pa ulahi ang tanan. No? Mao na, Pastor de la Fuente, wa ka kasabot sa imong gihimo nganong imo ning gipamuak ning mga sagradong imahin. Kay sa imong pagtuo nga kadto Dios nasipyat ka ana. Kay dili to sila mga Diyos imong gipamuak, kung dili mga sagrado tong imahin o mga larawan to sa mga santos. Okay, ato naman ang gitubag pag niaging mga adlaw, biyaan ta no? Biyaan ta ng isyuha, no? Anhin na sa ta sa bag-o karon. No? Nga kita ko sa post, di lang nako nganlan nga related gyapon ni sa mga imahin. Nakakita maong gipos gikan sa atong kaatbang nga mga dili Katoliko. Nga matud pa nila bahin gyapon ni sa larawan. Matud pa nila nga ang kadtong larawan sa bitin nga gipahimo isip katarungan o argumento nga kini sad kunong atong larawan dapat sa pulpugon, dapat sa gubon, kay tungod kay kadtong mga larawan katong imahin nga gipakulit sa Dios ngadto kang Moises gipaguba man gani usab tag larawan ni Kristo. Pero unsay giingon sa Biblia, gipangpulpog kadto mga higala. Mabasa kini sa unang hari kapitulo 18 bersikulo 4. Ato ning basahon mga higala, no? Kay mao man gigamit sa mga dili Katoliko kining mga siktang sulpot, no? Mao kini ang ilang gigamit na nilusot na manggod ang adlaw, no? Medyo suwaw kayo ang atong palibot nya bati kay tan-awon sa atong live, no? Kay suwaw. Oy. Joke lang mga higala. Karon balikon ko mga igsoon nga ilang gigamit ang ikaduhang hari 18:4 nga ang kadtong larawan sa bitin nga gipahimo sa Dios ngadto kang Moises gipangguba, gipangpulpog, o mao nay gamitos laing reliyon ni nato matubag kining mong tekstuha. Mura ni sila korek paminawon pero dili day korek, no? Ngano mingo kog dili korek kay nasayop man ang ilang pagsabot nining mong tekstuha mga higala. Nya ikaduha, nasayop ang ilang pagsabot ni ining tekstuha. Ikaduha pod tungod ang imong pagsabot, no? Matakdan man na imong pagsabot sa imong sayop nga reliyon. Mao nay hinungdan nga kining mga laing reliyon kusog kayo mamulpog
mangguba sa atong mga sagradong imahin, kay matod pa nila mabasa man sa ikaduhang hari 18:4 nga dunay mga larawan sa matong larawan sa bitin gipangpulpog gipaguba sa Ginoo. Busa dapat pulpugon pod ug gub-on pod nato kining mga larawan sa mga santos, larawan nga naa sa simbahang Katoliko. Unsa may atong husay, unsa may atong katin-awan nining maong teksto nga ilang gigamit isip argumento, isip aron itira nila sa atong doktrina sa bahin sa larawan. Mga higala, ato ning tubagon. Kining maong teksto sa ikaduhang hari 18:4. Dunay hinungdan o dunay rason nganong gipaguba o gipangpulpog kadtong larawan ni Moises. Katong larawan nga gipahimo sa Dios ngadto kang Moises, dunay hinungdan o dunay rason nganong gipaguba to siya. Sa may hinungdan nganong gipaguba to siya. Tungod kay niadtong mga adlaw, niadtong higayuna, ang katawhan sa Israel ila namang gihalaran og insinso ang maong larawan. Mao ni sipyat sa Israel. Mao ni sipyat sa mga katawhan sa Israel niadtong higayuna nga tungod kay didto na sila mi alagad, didto na sila mi insinso sa maong larawan nga bitin. Mao na ang Ginoo nasuko. Kay didto naman sila mi insinso sa larawan. Didto na sila mi alagad sa larawan. Mao na hinungdan nganong gipaguba ang maong larawan. Og nasayod kita nga kadtong kanang pag-insinso, kanang pag-alagad o kanang pag-insinso mga higala, usa ka na siya kapruiba nga ila nagyong giila nga Dios ang maong larawan nga bitin. Kay katong ilang pag-insinso, ila man giinsinsuhan tong larawan nga bitin, usa na siya kapagpaila nga ila nang giila o gisimba isip Dios ang maong larawan. Kung magtuon ta og Biblia mga higala nga kining pag-insinso, kining pag-insinso para lang yun ni sa Dios. Kining pag-insinso mga higala para lang yun ni sa Ginoo. Unya dito naman nila gihalad. Dito naman ila namang gihalad ngadto sa larawan. Dito naman sila naghalad sa larawan mga higala. Busa gipaguba sa Ginoo ang larawan. Atong basahon na unang ikaduhang hari 18:4, atong basahon og balik. Sige ngo din gipangguba niya ang mga halaran dito sa mga bungtod o gipamuak niya ang mga haligi o gipamutol niya ang mga tukon nga giisip nilang sagrado o gilumpag ang larawan ni Asira. Gidugmok niya ang halas nga tumbaga nga hinimo ni Moises o katong larawan sa bitin. Kay hangtod niadtong panahona sa to pan niadtong higayuna. Hantod niadtong panahona. Hantod niadtong panahona ang katawhan sa Israel nagsunog man og insinso. Ingon nga halad niini. Sa ato pa di mga higala nga ang katawhan sa Israel didto naman mihalad. Didto naman mihalad sa larawan sa bitin og didto na sila miinsinso sa larawan. Mao nay rason o hinungdan nganong gipaguba ang maong larawan. Mao na hinungdan. Unang hari 18 ato ning basahon sa King James version, no? Unang hari 18:4. Unang hari 18:4. Unsa gingon dinhi? Siya mikuha sa habog nga mga dapit og mibuak sa mga larawan og mipuril sa kakahuyang pang Dios og midugmok sa tumbaga nga bitin nga gibuhat ni Moses. Kay ngadto natong adlaw ang mga anak sa Israel misunog og insinso ngadto niini og siya mitawag niini nga nihustan. Klaro kay mga higala nga ang katawhan sa Israel didto na misunog og insinso sa larawan. Didto na sila minsinso sa larawan. Mo na sayop.
Kay nasayod kita nga kining pag-insinso sa larawan para ra gyud ni sa Dios. Para ra gyud ni sa Dios. Babasa ni nato sa Isaias kapitulo 65 bersikulo 3. Sa ato pa kay mabasa man sa 2 Hari 18:4 nga nag-insinso na sila sa larawan, mao nay hinungdan nga gipaguba sa Ginoo kay ila nang giisip nga Dios ang larawan nga bitin. Naabay mabasa sa Biblia nga ila nang giisip nga Dios ang larawan sa bitin? Ha? Doon na ba'y mabasa? Nga giisip nilang ang larawan sa bitin, giisip na nila nga Dios? Masabot nimo. Ha? Masabot lang nimo. Tungod atong mabasa nga naghalad sila insinso. Og nasayod kita nga kining paghalad og insinso para ra gyud na sa Dios. Og bosa kay dito naman nila gihalad sa larawan, mo na hinungdan nasuko ang Ginoo kay tungod kay ila namang giisip nga Dios ang larawan nga bitin. Tungod atong paghalad nila insinso. Kanang paghalad og insinso mga higala, kung basahon nimo Biblia para ra gyud sa Dios. Atong basahon ang Isaias kapitulo 65 bersikulo 3. Atong basahon na Isaias 65 bersikulo 3. Unsay gingon dinhi? O sa kakatawhan nga may nga nagpuyo diha sa mga monumento nga nagakaon sa unod sa baboy ug sabaw sa dalumtanan nga mga butang diha sa ilang sudlanan. Sa ato pa di mga higala na masuko gyud ang Ginoo. No, kung larawan na unya magsunog ang mga pari og bahin sa bugas og sa lana lakip ang insinso ingon nga halad nga handumanan alang sa Ginoo. Sa ato pa di mga higala nga kiniding pag halad og insinso o pag-insinso alang ra gyud ni sa atong Ginoo. Nay rason nganong gipaguba sa Dios ang larawan nga bitin tungod kay ila nang giila nga Dios ang larawan kay didto na sila miinsinso sa larawan mga higala. Ug kanang pag-insinso sa larawan mao kanay timaan nga ila nang giisip nga Dios ang larawan nga bitin. Ug mao nay katarungan nganong gipaguba sa Dios ang larawan tungod kay ila nang giisip nga Dios. Unya, doon na ba'y mabasa sa Biblia nga ilang giisip nga Dios ang larawan sa bitin? Ang tubag, mabasa yun na to. Nga, mabasa yun na to, nga ilag yung giila nga Dios kay tungod kay ila namang giinsin. Ba na'y gihimo sa mga Katoliko? Nga miila sa unya, doon na may mabasa sa Biblia, brad. Nga nag-ingon ang Ginoo nga dili ka maghimog larawan aw kadtong mga larawan na mo tong larawan sa mga Dios dito larawan sa mga santos. Pero ang pangutana diha mao ba nay pag-ila sa Katoliko nga ang larawan Dios? Mga katekism na amang yun may mga basahon sa among simbahan, mga katesismo sa among simbahan. Wa gyud tay mabasa sa katekismo sa katesismo o Catechism of Catholic Church nga kaming mga Katoliko among giisip o gila ang larawan nga Dios. Wala gyud. No? Daghan mami og mga basahon nga mga Katoliko, mga panudlo sa mong simbahan nga nasulat ni ining katesismo. Bisag hudon pa nimo basa, maupaw na lang kag binasa wa gyud magtudlo ang simbahang Katoliko nga kanang larawan imong isipon nga Dios. Ha? Imong isipon nga Dios. Mao na mga igsuon, mga higala nga kaming mga Katoliko wala mi mo ila sa larawan nga Dios. Unya moingon din na sila nga kung wala pa mo ila. Nganong inyo man ang giprosesyon? Nganong inyo man ang gihalarag buwak? Inyo man ang giinsinsuhan kung wa pa mo ila ana nga kanang mga larawan na Dios. Nganong inyo nang giprosesyon, inyo nang giadornohan, inyo nang giinsinsuhan. Ha? Sa ato pa inyo na nagila nga Dios. Ang tubag wala, sayop gyapon ka. No, dili ka dapat manghukom pastor. Tungod lang kay giprosesyon, amo nang giila nga Dios ang larawan. Tungod kay gihalara na mo buwag, amo nang giila nga Dios ang larawan. Sayop ka. Kay ang mga katawhan sa Israel
nagprosesyon man sa arkas kasabutan nga dunay larawan. Ay sa kawing na nga katong katawhan sa Israel miila na sa arkas kasabutan nga Dios tong arkas kasabutan. Ha? Ang katawhan sa Israel mi prosesyon sa arkas sa kasabutan nga dunay larawan sa kirubin. Imo ba sa to hukman pastor nga kadtong ilang giprosesyon nga arkas kasabutan ila nang ila nga Dios? Dili gyud. Wa gyud to ilha nga Dios. Kay wa man kay mabasa sa Biblia nga katong arkas kasabutan nga dunay larawan ila tong giila nga Dios, mao to ilang giprosesyon. Di man wa man kakabasa, wa may mabasa sa Biblia na ug di ka kabasa sa Biblia na. Mao na pastor, among mga laing reliyon kusog kay mo manghukom sa Katoliko nga tungod kay giprosesyon amo nang giila nga Dios. Tungod kay amo nang giinsinsuhan ang larawan amo nang giila nga Dios. Wala. Kay balikon ko wala na mo ilha o wala na mo isipa nga ang larawan Dios. Bisag among giprosesyon, bisag among gihalarag buwak, bisag kapahid-pahid pa miyan ang larawan, wala kana na mo isipa nga Dios. Kay way Katoliko, way butanong Katoliko, ha, sa among pagpanudlo wa gyud mo ila anang larawan nga Dios. Way butanong Katoliko nga moingon nga kanang larawan ni Santa Maria Dios na. Way butanong Katoliko nga nag-ila nga kana si San Antonio di Padua Dios na. Wala. Kanang among pagprosesyon, ha, kanang among pagprosesyon mga higalas, mga imahin, amo kanang gihimo kay gumikan kay tungod kay usa kana siya ka pagrespeto sa maong larawan. Kay tungod kay larawan kana sa belaan, amo kanang giprosesyon, no? Usa kana ka pagtimaan sa among pagtimaan nga mirespeto kami sa imahin. Kay tungod kay larawan kana larawan kana sa santos mga higala. No? Example, among giprosesyon ang larawan ni San Roque. Tungod kay amo man ang girespetuhan, amo man girespeto ang larawan ni Senyor San Roque. Amo man girespetuhan ang larawan ni San Roque, among giprosesyon. Sa ato pa ang pagprosesyon, dili kay tungod kay giisip namong Dios ang larawan, kundi among girespetuhan ang larawan ni San Roque. Usa kana kapag timaan nga mirespeto mi sa larawan. Mao na among giprosesyon ang larawan ni San Roque. Dili parehas ninyo nga wa mo respeto sa larawan, amo na nga wa ninyo giprosesyon ang larawan. Kay wa mo respeto sa mga imahen. Ang inyong gihimo, inyong mang gipamuak ang mga imahen, inyong gipangsunog. Pero kaming mga Katoliko among girespetuhan namo ang mga larawan. Mao na among giprosesyon. Dili kay inyo ming akusahan, inyo ming hukman nga tungod kay giprosesyon amo nang giila nga Dios mga pastor. Kay balikon ko ang katawhan sa Israel nagprosesyon man sa larawan. Larawan sa kerubin ilang giprosesyon. Nya inyo bang hukman nga kadtong ilang gibuhat sayop? Sayop ba ang gihimo sa katawhan sa Israel nga ilang giprosesyon ang larawan pa ang katawhan sa Israel ana o wala? Wala. Kung ingon mog na sayop asa man mabasa sa kapitulo bersikulos Biblia nga sayop ang ilang gihimo nga nagprosesyon sila sa larawan sa kerubin. Asa sa kapitulo bersikulos Biblia mabasa na sayop ang ilang pagprosesyon sa larawan sa kerubin. Di mo kabasa na. Usa kay dili mo kabasa na sakto ang larawan, sakto ang gibuhat sa Israel. Dili sayop na babasa sa Biblia na mabasa na sa ikaduhang Samuel kapitulo 6 bersikulo 1 ngadto sa 6, no? Ang arkas kasabutan ilang giprosesyon. Misinulog man gani si David, misayaw atubangan sa arkas kasabutan nga dunay larawan. Nya kung kato si David, kato si David kung born again pa to. Sama pa tong utok ni Pastor De La Fuente. Iya jud tong martilyo huntong arkas kasabutan. Iya jud tong pamukon tong arkas kasabutan, pamukon to niyang mga kirubin. Kung born again pa si David, pero Katoliko man siguro to si David. Si David Katoliko. Kaya nga naman, nagprosesyon si David, mga higala. Nagprosesyon si David. Misayaw si David. Misinulog at tubangan sa arkas sa sabutan. Si David, Katoliko kay buot. Katoliko kay buot si David, mga higala. Kaya kung si David, Katolik, born again pa siya buot, iya yun pang puspusan. Iya tong pang dauban tong arkas sa sabutan. Pero kung sige hibuhat ni David, misayaw siya tubangan sa arkas kabutan o giprosesyon nila ang arkas sa kasabutan nga dunay larawan.
timaan to sa pagrespeto sa larawan. Kato ilagi mo kay kung dili pa to pagrespeto, aw ila tong pangbukon, ila tong sunugon. Mao na mga higala. Ang mga sagradong larawan dapat na to respetuhan. Kay tungod kay kini sila nagsimbolo man sila sa tinuod nga balaan nga naa sa langit. Like for example, kining larawan sa kirubin o larawan sa anghel. Kanang kirubin anghel man na. Kita kag larawan sa anghel. Kanang nga larawan dili na siya Dios kun dili nagsimbolo og nagsimbolo lang na siya og nagrepresentar lang na siya sa tinuod nga anghel nga naa sa langit. Mo na. Sama ng larawan ni Santa Maria Virgen nga naa sa among simbahan nga Katoliko. Kanang larawan ni Mama Mary dili na Dios. Kay wa mamutudlo is Katoliko nga Dios na. Pero kanang larawan ni Mama Mary nagsimbolo lang na, no? Nagrepresentar lang na sa tinuod nga Birhen, tinuod nga Maria nga mo'y nanganak ni Kristo mismo. Mao na kasayon sabto na. Kanang mga santos, mga larawan sa mga santos nga naa sa among simbahan. Kana mga higala, kanang ilang mga larawan nga naa sa among simbahan, dili na sila Dios. Kundili nagsimbolo lang na sila, kana ilang mga larawan nagsimbolo lang na sila sa tinuod nga santos nga naa sa langit. Nagsimbolo na nga kanang ilang larawan nagsimbolo na sa tinuod nga santos nga naa sa langit. Mao na mga higala, pero kamo inyo mang ilhon, inyo mang isipon nga kana Dios man na sa Katoliko. Wala na sa Katoliko nga hunahuna oy. Wala na sa Katoliko nga hunahuna. Hunahuna ra na ninyo nga inyong gipahid sa Katoliko. Laktod pagkasulti, kamo mo oy nasayop sa inyong pag-ila nga kanang larawan sa Katoliko Diyosan kuno na. Kamo mo ay nasayop. Kaya ang inyong pag-ila sa larawan sa Katoliko nga naa sa among simbahan, Diyosan man sa ato pa, kamo mo ay nasayop. Kay inyo manggiila nga kanang larawan Diyosan na, Diyos na. Di ba mao man ang inyong pag-ila? Kamong mga laing reliyon, di ba mao man ang inyong pag-ila nga kanang larawan sa Katoliko Diyos? Mao ba na imong pag-ila nga kining larawan sa Katoliko Diyos? Aw ikaw mo nasayop, pastor. Nasayop mo sa inyong pag-ila nga kanang larawan sa Katoliko Diyos na, kamo mo'y nasayop. Dili ang simbahang Katoliko. Kay ang simbahang Katoliko wala mo ila sa larawan nga kana Dios. Muna nya ngano man Brad Carlo, kita man lagi ko nga dunay pare nga miinsinso sa larawan. Di ba Brad Carlo niingon man ka nga kanang pag-insinso para ra jud sa Dios? Nya ngano ginsinsuhan man na si Mama Miris? Kung dunay kapistahan ni Maria, insinsuhan man na sa mga obispo kanayang larawan. Diyos na din na si Maria. Mao na ipangutana sa mga laing reliyon. Ang tubag dili. Kay kanang pag-insinso sa among obispo at tubangan sa larawan ni Mama Mary, dili ang larawan ni Mama Mary mo ginsinsuhan ana. Kundili ang Dios ang ginsinsuhan diha mga higala. Unya diha lang giatubang. Diha lang ang giatubang sa obispo ang larawan lang sa balaan. Okay, nasabtan. Nga ang pag-insinso sa larawan sa mga santos dili sabton nga ang ilang pagkalarawan, ang ilang pagkabato, ang bato nga larawan dili mao'y giinsinsuhan ana, kundi ang Dios mismo mo'y giinsinsuhan ana, pero diha lang miatubang ang among obispo sa larawan sa mga santos. Maunay sakto. Maunay sakto. Pareha ra guna sa among pag-ampo. Panahon nga kami mag-ampo, magatubang mamiglarawan. Pero siguro ko ang pagtuo, ang pag-ila sa mga laing reliyon nga ang among giampuan mauna ang larawan. Kabaw ko maog yun ang ilang pag-ila. Sepyat gyapon mo. Kanay mga laing reliyon no? Grabe kayo mahukmanon. Grabe kayo mahukom. Tungod kay nagatubang na miglarawan, magampo magatubang miglarawan, para nila kanang tawanan nagampo na sa larawan. Para nila nga kanang Katolikuhan nga nagampo at tubangan sa larawan ay giampuan. Mahukmanon kining mga laing reliyon ay. Nya unsa may giingon sa Biblia? Ang tawo mahukmanon unsa may giingon sa Biblia? Atong basahon Mateo City. Unsa giingon sa atong Ginoo? Kini mga tawo mahukmanon unsa may mahitabuan nila? Atong basahon na Mateo City kapitulo 1. Unsa giingon dinhi? Unsa giingon sa atong Ginoong Dios?
ayaw paghukom aron kamo dili pagahukman. Kaya ang uban sa unsa nga paghukom kamo naghukom kamo pagahukman. Ug uban sa unsang sukdanan kamo nagsukod kini ikasukod nganha kaniyo pag-usab. Klaro kay mga higala. Tin-aw kayo ang gitudlo sa atong Ginoong Dios nga nakasulat sa Mateo kapitulo 7 bersikulo 1 ngadto sa 2. Nga niingon si Kristo ayaw mo panghukom sa uban. Kay kanang inyong paghukom sa uban mao sa nay basihan sa paghukom sa Dios diha ninyo. Mao na nga kamong mga laing reliyon nga nanghukom mo sa Katoliko nga tungod kay nagampo mi atubangan sa larawan na among giampuan, ayaw mo panghukom aron dili mo paghukman usab sa Dios. Kay kanang inyong paghukom sa Katoliko mao sa nay basihan sa Dios inig adlaw sa paghukom. Hukman usab mo sa Dios base sa inyong paghukom sa mga Katoliko. Kay mao may gingon sa Biblia. Mateo City, kung unsay imong gihukom sa imong isigataw, mao sa nay ihukom sa Ginoo diha nimo. Sa to pa kanang imong paghukom isumbalik ra na nimo. Ha? Didto mo kuha, didto mo base ang Ginoo. Ha? Sa iyang paghukom diha nimo pinaagi sa imong paghukom sa imong isigataw. Mabasa na sa Mateo City kapitulo 1 bersikulo 2. Mo na nga kamong mga laing reliyon ayaw mo panghukom sa Katoliko tungod kay mag-insinso og larawan, insinsuhan ng larawan na mo igiilang Dios dili. Kay balikon ko ang larawan mga higala wala kanang iyang pagkalarawan wala na dili na mo igiinsinsuhan sa obispo kun dili kanang pag-insinso sa obispo atubangan sa larawan dito kana gipahinungod o dito kana gihalad sa Dios pero diha lang atubangan sa larawan. Kay tungod kay diha sa mga sagradong larawan ang Dios anaa mangyud mga higala. Balikon ko diha sa mga sagradong larawan ang Dios naa diha. Nabay mabasa sa Biblia na. Naa sa Exodo, eksampulan na to ha. Exodo kapitulo 25 bersikulo 18-22. Ang Ginoo miingon ngadto kang Moises nga paghimo og duha ka larawan sa kirubin. Sa to pa larawan na sa sagrado ha. Larawan na sa sagrado. Larawan na sa sagrado nga anghel. Paghimo og larawan sa kirubin Moises. Og pinaagi aning duha ka larawan ana ako diha. Liman ka na. Nga pinaagi di ay sa duha ka larawan sa kirubin ang Ginoo naa diha. Naa diha mga higala. Og ang presensya sa Ginoo mismo naa jud diha mismo mga higala. Ha? Naa diha mismo sa larawan. Ato basaw na Exodo kapitulo 25 bersikulo 18 ngadto 22. Ato lang handoson sa 22. Ningon ang Ginoo, makikita ako kaninyo didto. Asa man didto? Didto sa tunga-tunga sa duha ka kirubin nga naa sa ibabaw sa sudlanan. Ihatag ko kanimo ang tanan kong mga sugo alang sa katawhan sa Israel. Sa to pa di ay mga higala ang atong Ginoo, no? Ang Ginoo makikita naa didto ang Ginoo sa tunga-tunga sa duha ka larawan sa anghel. Sa to pa larawan sa balaan ba? Kay balaan maning anghel. Sa to pa larawan sa balaan naa didto ang Ginoo sa tunga-tunga jud mismo sa larawan sa balaan. Mao na mga higala nga ngano kaming mga Katoliko ang mga obispo mo insinso man sa mga larawan sa balaan tungod kay ang Ginoo ang presensya sa Ginoo naa diha. Dili lang kay sa tunga-tunga kay mingon sa tunga-tunga man brad naa man ang Ginoo sa tunga-tunga. Wala man sa larawan jud mismo. O naabot tay mabasa sa Biblia nga ang presensya sa Ginoo ang Ginoo naa sa balaan. Nabatay example sa Biblia na sa unang Kronikas kapitulo 13 bersikulo 6 ngadto sa 9. Ha, naa sa unang Kronikas 13:6-9. Atong basahon. Unang Kronikas. Ngas og ang tibuok Israel ngadto sa Balaa nga paingon sa Karjat Jearim nga nahisakop sa Huda aron sa pagpatungas gikan dito sa arka sa Dios ngadto nga nagapuyo taliwala sa mga kirubin. Kang kinsa ngalan gitawag nganha niini. Klaro kay mga higala nga unsay gingon dito sa arka sa Dios ang Ginoo nga nagapuyo taliwala sa mga kirubin. Klaro kay mga isuon tin-aw kayo tin-aw pa sa tutong-tutok.
nga ang Dios, no, gikan dito sa arka, gikan dito sa arka sa Dios, ito pa katong Ark of the Covenant, nga nagapuyo ang Dios taliwala sa mga kirubin. Sa to pa ang Ginoo naa didto nagpuyo mi og larawan sa balaan, larawan sa mga santos, kay gumikan kay tungod kay ang Dios naa man diha sa mga larawan sa balaan. Ang Ginoo naa sa larawan sa kirubin. Sa nang kirubin anghel naa dito. Base sa mga teksto atong gipanggamit, Exodo kapitulo 25 bersikulo 18 ngadto 22 o sa unang Kronikas kapitulo 13 bersikulo 6 ngadto sa 9 nga ang Dios naa gyud mismo nagpuyo sa larawan sa balaan. Itong larawan sa anghel. Unsa pa kaha ang larawan ni Santa Maria Birhen nga larawan jud mismo sa inahan sa atong manunubos. Hunanao lang ba nga mismo ang Dios naa man gani sa larawan sa kirubin? Unsa pa kaha? Unsa pa kaha kining larawan sa mahal na Birhen Maria? Naa gyud diha mismo ang Dios. Naa gyud diha mismo ang Dios. Kay doon na naman tayo example sa Biblia na mga higala. No? Doon na naman tayo example sa Biblia na mga higala. Nga ang Dios anaa gyud sa larawan sa mga balaan. Sama atong kirubin. Ang Ginoo gani naa man gani sa larawan sa kirubin nga kana anghel ra. Unsa pa kaha ang larawan ni Santa Maria Birhen? Kining mga larawan sa mga santos sa Katoliko. Mao na mga higala. Mao na dili nyo respetuhan inyong pamukon, inyong ipanglabay, inyong pagsunugon. Naa diha ang presensya sa Ginoo. Damor nga mibuak mo sa mga larawan, wala mo'y respeto. Wala mo'y respeto sa gilarawanan ana mga higala. Wala mo'y respeto sa gilarawanan ana. Sama aning larawan ni Ma'am Mary, inyo nang gipang buak. Ikaw sama? Mas kana. The more nga inyong gipang buak ang mga larawan ni Ma'am Mary, nagpaila na nga wa mo'y respeto sa gilarawanan ana nga mao gyud si Birhen Maria nga buhi. Nagpaila na nga wa mo'y respeto. Sama ra gud ana pananglit. Kung nahigugma ka sa imong lolo, kung doon na baroy nindot nga pulo sa imong lolo, pinangga kay na niyang puluha, iya pa nang giutaw, iya pa nang gibutang sa aparador, kana iyang pulo sa imong lolo. Kung nahigugma ka, og love nimo imong lolo, imo gyud nang ampingan ang iyang pulo. Kay iyaha man ang pulo. Unya kung mingon ka nga love ni imong lolo, unya ang iyang pulo ha, imong gisunog, imong gilabay sa basura, kaniyang pulo imong gisunog, imong gilabay sa basurahan, pinangga kay niyang pulo ha, pangutanan ni tinuod ba kang nahigugma sa imong lolo ana? Wala. Panasama pananglit ang imong lula, pinangga kay nimo imong lula, unya naay antsuhos imong lula, kana nga antsuhos na sa imong lula. Karon pangutana, miingon ka love kay nako akong lula. Kung love imong lula, ampingi ang iyang antsuhos. Kay iya man ang antsuhos. Karon pangutana, kung imong lula, kung pinangga kay nimong imong lula, love nimo imong lula, nya ang antsuhos sa imong lula, imong bukon, imong yatak-yatakan, tinuod ba na nga love nimo imong lula? Dili. Kay ang butang sa imong lula, ang antsuhos sa imong lula, imo man ganing gibuak, imo man ganing gilabay nya, mingon kag love nimo imong lula. Sama usab niya na kung tinuod kang nahigugma sa inahan sa atong manuluwas, kay kining mga laing reliyon bituo masadi sila nga si Maria inahan sa manuluwas. Kung tinuod mo nga nahigugma mo ni Mama Mary, dapat ampingi og respeto hipod og higugma apod ang iyang larawan, kay iya man ang larawan. Sama pananglit. Sama pananglit. Naa kay t-shirt, pinangga, paborito kini ni mga t-shirt. Nya naa kay anak. Na kay anak. Nakita nimo
nga imong t-shirt gigunting-gunting sa imong anak, di ka malain, di ka masuko nga gigunting-gunting sa imong anak. Masuko og ka anak mga higala kay imo man ang t-shirt, ha, gigunting-gunting gidauban sa imong anak, di ba ka masuko nya pinangga kay na nimo ng t-shirt nimo, masuko og ka. Inana usab mga higala, ang mga larawan sa mga santos dapat imo gunang ampingan, imo gunang higugmaon ang kanang ilang mga larawan, ha. Kung tinuog yung kang nahigugma sa mga balaan, kung nahigugma ka ni Mamiri, ampingi ang iyang larawan kay iya man ang larawan. Kung nahigugma ka ni Jesus Christ nga mao imong mangluluwas, ampingi ang iyang larawan kay iya man ang larawan. Tinuod kang nahigugma ka ni Kristo nga ang iyang mga larawan imong gipamuak, larawan sa Divine Mercy, larawan ni Kristo imong gipangsunog. Tinuod ka nahigugma sa Ginoo na? Wala. Tinuod ba ka nahigugma ni Ginoong Hesus? Wala. Kay pinaagi lang sa imong gihimo nga imong gipamuak ang mga larawan, usa ka na siya kapag pakita nga wa ka mahigugma sa gilarawanan. Kay wa magi kay gugma sa larawan, wa magi kay respeto sa larawan mismo, unsa pa ka ang gilarawanan anang imong gipamuak. Samutang wa kay respeto ug wa ka mahigugma sa gilarawanan anang anak mga higala. Mauna siya mga isuon. Muna kadtong teksto sa 2 mga Hari 18:4 nga ang larawan bitin gipaguba sa Ginoo, gipangpulpog sa Ginoo tungod kay ila namang giisip nga Dios. Mao na hinungdan. Mao na ang Ginoo masuko og yun mga higala kung magbuhat kag larawan niya, isipon nimo nga Dios. Isipon nimo nga Dios nya samot nang imo nang ilhon nga kana manuluwas as sayop na. Suko ang Ginoo na. Ha? Pero kung maghimo ka o magkulit kag imahin o larawan pero dili nimo isipon nga Dios, dili masuko ang Ginoo ni ana. No, bisag pila pa na kabuok mga santos nga imong gihimo, dili gyud masuko ang Ginoo basta dili lang nimo isipon nga Dios. Dili lang nimo ilhon nga kanang larawan manluluwas, dili gyud masuko ang Dios ni ana mga higala. Atong basahon ha, na may examples Biblia na. Na example Biblia na. Atong basahon naa sa atong basahon mga ha? Isayas. Atong basahon sa Isayas. No? Atong basahon ang Isayas. Mabasa ni mga higala. Ha? Atong ni basahon. Isayas 44. No? 44. Dara. 16, 17. Dinhi masuko ang Dios. Diri na magsugod kung ang larawan Diyos na, kung anhin na nimo, kung ininio na nimo pag ila. Basaw na to ha. Isayas 44, 16, 18. Sige nga din eh. Sugdo na tos 15. Dinhi na magsugod ang Ginoo masuko sa larawan. Ug ang Ginoo magbawal na sa larawan. Kung ang imong pag-ila mauna ni. Basa na to ha. Isayas 44:15. Sugdo na to sa 14. Sugdo na to sa 14. Isayas 44:14. Hanto 17. Unsa gingon din eh. Mamutol siyag mga sidro o magpili siyag kahoy tugas o insina aron motubo sa kalasangan. Magtanom siyag sidro og patubuon kini sa ulan. Unya gamiton kini sa tao ingon nga sugnod. Kuhaon niya ang usa ka bahin niini aron mainitan siya aron maglutog pan. Maghimo usab siyag usa ka Dios. Gikan niini og simbaho niya kini. Himuon niya kini nga usa ka larawan nga kinulit ug muluhod siya atubangan niini. Isugnod niya sa kalayo ang katunga niini ug magasugba siya diha sa baga niini ug kan-on niya ang iyang sinugba ug mabusog siya. Magpainit usab siya ug moingon maayo kay nainitan ako. Ug ang sobra niini himuon niyang usa ka Dios. Iyang Dios muluhod siya ug mosimba niini ug magampo siya niini ug moingon luwasa ako kay ikaw may akong Dios. Dinhi masuko ang Ginoo. Dinhi magbawal ang Ginoo og larawan. Bawalan kas Ginoo pagbuhat og larawan kung
kung mauna ni ang imong pag-ila sama sa atong gisgutan nga teksto mga higala. Nga maghimo sama panaglit ha. Nagkuha kag kahoy. Unya imo ning gisugba. Ay imo ning imo ning gisugnod. Og nakaluto ni siyang pan. Kay imo man gisugnod, nakaluto og pan, nakatabang ang kahoy. Ang katunga niya ng kahoy imong magbuhat ka og larawan. O sige ngo dinhi? Sige ngo dinhi? Kini nga kahoy imong simbahon ang katunga niini. Og imo nang ilhon nga Dios, suko ang Ginoo. Nga unsa pa? Og ang pan nga nakahatag niya kabusog. Ang katunga niini mga higala. Iya nang himuag larawan. Maghimo na siya larawan sa pan. Og iya na kining simbahon isip Dios og magampo na siya niining larawan. Og moingon siya, luwas sa ako kay ikaw akong Dios. Mao na ang Ginoo masuko niya na mga higala. Diha masuko ang Ginoo kung mao na ang imong pag-ila, kung mao na nga klase nga pag-ila sa larawan. Nga naghimo kag larawan, nya imo nang giisip nga kana maoy imong manluluwas o bao imong Dios o imo nagyampuan o moingon na ka nga ikaw akong Dios, nagampo ako kanimo. Masuko ang Ginoo niya na. Inana mga higala, inana kung ang imong pag-ila sa maong larawan imo nang ilhon nga manluluwas, mo'y nakaluwas nimo og mao nang imong Dios, masuko ang Ginoo niya na. Ang Ginoo magbawal sa paghimo og larawan kung ingon anao nimo pag-ila mga higala. Now balikon ako. Mamutol siyag mga sidro o magpili siyag kahoyng tugas o sanina, hinsina aron motubo og maligon taliwala sa mga kahoy sa kalasangan. Magtanom siyag sidro o patubuon niya sa ulan. O niya gamiton kini sa tao ingon nga sugnod kuhaon niya ang usa ka bahin niini aron mainitan siya og aron malutog pan. Maghimo siya usa ka Dios gikanini og simbaho niya kini, himuon niya kini usa ka larawan. Mao na mga higala kung magkuha kag kahoy nya himuon nimo og larawan nya imo nang simbahon, imo nang ilhon nga Dios, anha na ka magampo, suko ang Ginoo na mga higala. Anha nga samot nang moingon ka ikaw akong Dios, suko ang Ginoo na mga higala. Unya mao ba na ang pag-ila sa Katoliko? Dili. Why but anong Katoliko miila sa larawan ni mamiri nga ikaw akong Dios, larawan Maria, ikaw akong Dios, larawan si San Roque? Walay Katoliko nag-ingon ana mga higala. Way Katolikong moingon ana. Ang pagtuo na mo nga kanang mga larawan nga santos nagsimbolo lang na sila sa tinuod nga santos nga tuwa na sa langit mga higala. Sama ni Pedro Calungsod, larawan ni Pedro Calungsod, no? Nga kanang larawan ni Pedro Calungsod nagsimbolo kana nga dunay Pedro Calungsod nga namartir, nagpakamatay siya tungod lang sa ebanghelyo ni Kristo mga higala. O kanang nga larawan nagsimbolo na nga dunay Pedro Calungsod nga nagpakamatay tungod lang sa ebanghelyo ni Kristo, aron lang isangyaw ang ebanghelyo ni Kristo. Mao ni pag-ila na mo sa larawan nga kanang larawan na nga nagsimbolo sa tinuod nga santos mga higala. Mao na. Unya ang pag-ila ba na mo sa larawan dunay gahom? Wala. Wa mi mag-ila nga kanang larawan dunay gahom. Mao na nga kami nag trapo-trapo mi anang larawan, wala mi mo ila na. Nga kana tungod kay nagtrapo-trapo mi dunay gahom ang larawan, dili na mo may pag-ila sa Katoliko mga higala. Ang pag-ila sa Katoliko, ang Dios ra gyud ang dunay gahom, ang tinubdan sa gahom, ang Dios ra gyud, pero dili ta kabuot kung ang iyang gahom anha niya ipaagi sa mga sagradong larawan. Sama tong larawan sa bitin. Larawan na tos bitin. Sa Números kapitulo 21 bersikulo 7-8. Ningon ang Ginoo Moises paghimo og larawan nga bitin sa tumbaga. Nya natong higayon na mga igsoon panahon ni Moises, daghan man kayong bitin. Kipadad-an silang bitin sa Ginoo nya ang uban napaakas bitin. Ginoo nagpasugo nga paghimog larawan sa bitin. Nya kinsa tong mutan-aw atong larawan sa bitin maayo, dili mamatay sa kalas bitin.
Sa to pa mga igsuon, ang Ginoo mo iniayo nila, pero ang Ginoo dili sa takabuot kung ang iyang pag-ayo, ang iyang gahom sa pag-ayo adto niya ipaagi sa larawan sa bitin. Sama ato pananglit to. Dili ang bitin mo'y nakayo, kundi ang Dios nga mo'y nagsugo ni Moises nga paghimo og larawan og bitin Moises. Paghimo og larawan na bitin. Nya kinsa to makatan-aw tong larawan maayo siya. Sa to pa ang Ginoo mao'y nag-ayo kay siya may nagsugo nga paghimo og larawan sa bitin Moises, pero ang iyang pag-ayo mga igsuon didto gipaagi niya sa larawan. Sa to pa ang larawan sa bitin mao'y gihimong taytayan sa gahom sa Ginoo sa pag-ayo sa katawhan sa Israel. Kinsay nag-ayo ang Dios, pero wala mo direktag ayo ang Ginoo sa katawhan sa Israel. Wala mo direktag ayo, ni direkta bag pagawas ang Ginoo sa iyang gahom. Iyang gipang-ayo tong napaakan og bitin, wala. Naagyo siya sugo ni Moises nga paghimo og larawan sa bitin. Wa mo direktag ayo ang Ginoong Dios. O wa mo ingon ang Ginoo, Moises, ayuho na kog direkta nga di la kinahanglan mo gamit paglarawan. Wala mo ingon ana ang Ginoo. Nagpahimo jud siya larawan sa bitin. O kinsa toy makatan-aw atong larawan sa bitin maayo. Kay didto de gipadagayday, didto de gipaagi sa Dios ang iyang gahom sa pag-ayo didto sa larawan sa bitin. Ingon ana usab ang among pagtuo pag-ilas mga santos. Nga sa panahon nga kami magtrapo-trapo mi sa mga santos, dili sabton nga ang kanang larawan sa santos dunay gahom. Dili na mao. Kun dili kanang pagtrapo-trapo na mo sa panyo sa imahin, nagpaila ka na siya, usa ka na siya kapagpaila nga among gitahod o girespeto na mo ang imahin sa santos. Mao na si timaan nga among gitrapo-trapuhan, gilimpyuhan, no, among gilimpyuhan ang iyang altar, gilimpyuhan na mo ang iyang larawan. Dili kay tungod kay among giila nga Dios, among gibutang nga buwak. Dili sabton nga among giila nga Dios. Kun dili amo kanang nagtrapo-trapo mig larawan, no, nagtrapo-trapo mig larawan, among gibutangan og buwak tungod kay amo nang gitahod. Nga kana ra ba nga larawan ra ba jud nas balaan. O amo nang girespetuhan kay damor nga nirespeto man sa ilang larawan, samot na nga nirespeto mi sa gilarawanan ana. Sama pananglit larawan ni San Agustin, among gitrapo-trapuhan, trapo mi sa panyo, ha, among gitrapuhan sa panyo, among gihalaran og buwak tungod ba kay nitrapo ko sa larawan ni San Agustin, akong gitrapuhag panyo, ako nang giila ang larawan ni San Agustin nga Dios? Dili. Wa na sa akong una-una. Akong gihalaran og buwak ang larawan ni San Agustin. Ako na bang giila ang larawan ni San Agustin nga Dios? Dili. Wa na sa akong una-una. Pasabot ang mga higala nga nagbutang kog buwak, akong gitrapuhan og panyo ang larawan ni San Agustin tungod kay nirespeto ko sa larawan ni San Agustin. Kay damor nirespeto kog larawan sa balaan, damor po nirespeto ko. Na, damor nga nirespeto ko. Kung nirespeto ko sa larawan sa balaan, damor sad nga murespeto ko sa gilarawanan mga higala. Nga. Pero lahi man ang pag-ila sa mga laing reliyon. Nga tungod kay nagtrapo-trapo mi sa imahin, among gitrapuhan og panyo, duna na kunoy gahom ang larawan. Ang larawan kuno na ako noy gahom. Dili man na intawon mo ipag-ila sa Katoliko intawon nga ang larawan dunay gahom. Wa man ni gahom ang larawan kung kamo wala mo moila sa among larawan nga way gahom kana, mao sa na ang among pag-ila, kana sa nang among pag-ila. Nga wa sa no moila nga kanang larawan mismo, ha, kanang ilang pagkabato, wala mo moila nga duna na sila gahom, wala kana sila gahom. Kun dili kanang among pagpahid og larawan among gipahirag panyo, timaan kana nga kung unsay nasud sa among kasing-kasing nga nirespeto mi ana nila, among gipakita pinagi sa among pagpahid og panyo. Kanang among kasing-kasing among pagbati feelings nga dili makita nga tungod kay sa among feelings nga kanang larawan amo nang girespetuhan, amo nang gitahod, among gipakita pinaagi sa among pagpahid-pahid sa larawan, among gihalarag buwak, among gibutang nga kandila kay timaan kana nga mirespeto ug mitahod mi sa larawan sa balaan. Balik ko na to, like for example larawan ni Pedro Calungsod, larawan ni San Agustin, larawan ni San Antonio de Padua, amo nang gipahid-pahiran tungod kay amo nang girespetuhan ang kana nga larawan. Kay damor nga nirespeto mi sa larawan, nirespeto mi
sa gilarawanan. Kay panahon nga kami mo respeto sa larawan, ni respeto mi sa gilarawanan. Mao na mga higala. Ayon yung sayop pa og sabot. Tungod kay nipahid mi sa larawan, among gipahirag panyo ang larawan ni Santa Maria. Duna na kunoy gahom ang larawan ni Maria. Mao ba na ang panudlo sa simbahang Katoliko? Dili. Hunahuna ra na ninyong mga pastor mga higala. Hunahuna ra na sa mga siktang sulpot. Hunahuna ra na sa pastor mga higala. Hunahuna ra na sa pastor nga damor nga mabutang ta og mga buwak, gibutangan nato og kanila, atong gipatpahiran og panyo ang larawan niila nata nga kana dunay gahom. Dili gyud na mao ang atong panudlo sa atong simbahan. Ang panudlo sa atong simbahan nga damor nga kita magbutang og kanila, magbutang buwak atubangan sa imahin o nagpahid ta og panyo sa mga imahin, timaan na siya sa pagrespeto, pagtahod nato sa mga larawan. Kay damor nga mitahod ka sa larawan, dili lang kay larawan imong gitahod kundi ang gilarawanan. Damor ka mitahod pod sa gilarawanan. Sabot mo na mga higala. Nya ang panudlo sa simbahang Katoliko isip opisyal. Nanudlo ba ang simbahang Katoliko isip opisyal? Ha? Nga kanang larawan sa mga santos dunay gahom? Tubag simbahang Katoliko nga kana sila dunay mga gahom. Mao na ha, timani ha. Makatoliko man nga naminaw karon og dili Katoliko, timani walay opisyal nga panudlo sa simbahan. Walay panudlo sa simbahang Katoliko nga kinatibuk-an nga panudlo sa simbahang Katoliko. Wala magtudlo nga ang larawan mismo kanang larawan kanang pagkabato wala nay gahom. Wala manudlo ang simbahan ana nga duna nay gahom ang larawan sa mga santos. Atong basahon. Doon naman tayo Catechism for Filipino Catholics. Doon na tayo Catechism Catholics. Atong basahon. Unsa may panudlo, no? Unsa may panudlo mga higala ato say pasugon, no? Ato sa ning pasigaon ng suga. Akong gipasiga ang suga mga higala kay ngit-ngit na kay no? Kay naa man ko sa kwarto. Atong basahon kung unsay panudlo sa simbahang Katoliko, unsay panudlo sa Iglesia Katolika, kung kining larawan sa mga santo sama ni Mama Mary, Pedro Calungsod, Sinyo San Roque, Diyos, kuan ba na? Doon na ba ni gahom? Tubag. Ito basahon. Naani mabasa sa Catechism for Filipino Catholics, no? Numero 929. Gingon diri. Are statues and images used in prayer contrary to the first commandment? Pangutana ni na kini kunong mga imahin, no, kining mga larawan, mga ribulto, nga diin gigamit nato panahon sa atong mga pagampo, nakasumpaki ba ni, supak ba ni sa unang sugo? Gingon din statues and images of Christ, Mary and the saints are helps for the authentic Christian prayer of worship of God, Christ Himself, and of veneration of God's blessed. Gingon din religious statues and images have no power in themselves, but only help us to relate to Christ, Mary, and the saints. Ato ni binisayon mga higala, no? Ato ni binisayon kay bintaha man gyud ni ato ni binisayon mga igsoon, no? Atong binisayon mga higala, no? Kay in English man to atong binisayon. Mabasa nato sa Catechism for Filipino Catholics. Giingon dinhi naman tay binisaya nga Catechism for Filipino Catholics. Binisaya ni siya. Kay katong atong unang gibasa in English man, atong binisayon. Nya dili ta mo interpret o binisayon nato nga kinaugalingon. Ari jud ta. Atong binisayon jud diri jud sa katisismo gyud. Kay kung kita ray mo Bisaya ani, tingali masipya ta ba? Ato yung basahon sa binisaya nga katisismo. Katisismo sa katisismo nga binisaya alang sa Katolikong Pilipino. Mao ni say binisaya sa Catechism for Filipino Catholics. Sa numero 929 nag-ingon diri, nahasupag ba sa unang sugo
ang mga hulagway ug larawan nga gigamit diha sa pagampo. Ingon din ang mga hulagway ug larawan ni Kristo ni Maria ug sa mga santos makatabang kanato sa tinuod nga Kristohano nga pagampo ug pagsimba sa Dios kang Kristo mismo ug sa pagpasidungog sa mga balaan sa Dios. Ang mga larawan ug mga hulagway walay gahom. Sa ilang kaugalingon makatabang hinon sila kanato sa pakigsuot kang Hesukristo ug makatabang hinuon kanato sa pakigsuod kang Hesus, Maria ug mga santos. Klaro og tin-aw mga higala nga ang panudlo diay sa simbahang Katoliko nga kini ding mga hulagway ug mga larawan kining mga imahin ni Maria ug mga santos makatabang kanato sa tinuod nga Kristohanon nga pagampo. Sa to pa kini ding mga imahin makatabang din sila nato dili sabton nga muhatag nato sila pagkaon kindi dili na mao kun dili makatabang kini sila kanato nga diin makafocus kita sa atong pagampo nato ngadto sa Dios. Kay damor nga moatubang kita mga larawan panahon sa atong pagampo makafocus kita, makahuna-huna kita, makahuna-huna kita kung unsa ang ilang gipangbuhat. Like for example, arita sa larawan ni Kristo. Panahon nga kita magampo ta, muatubang ta sa larawan ni Kristo, makaunahuna kita, makatabang kayo ang larawan ni Kristo kay damor nga panahon sa atong pagampo makafocus tag ampo. O ikaduha, damor nga mutan-aw ta sa larawan ni Kristo nakatabang kayo kanato ang larawan ni Kristo kay makaunahuna kita pagbalik nga kanang gibuhat ni Kristo sa pagpanubos dito sa krus. Kung pagkadautan o pagkamakasala, si Kristo gipanghimo ni Kristo mga higala nga nagpakamatay siya sa krus. Sa to pa nakatabang kayo ang larawan sa unsang pamaagi, nakatabang kayo ang larawan nga makafocus kitag ampo kay tungod kay naa diha ang presensya sa Ginoo. Nya unsa pa? Gingon din ang mga larawan sa balaan makatabang kayo kanato sa pakigsuod kang Hesus ni Maria ug sa mga santos. Sa ato pa kini ding mga larawan makatabang ni nato pagpasuod ngadto ni Hesus ni Maria ug sa mga santos. Kay nga naman kay damor nga motanaw kas mga larawan, damor nga motanaw kas mga imahin, madasig man ka nga sama ni Pedro kalungsod. Makatanaw ka sa larawan ni Pedro kalungsod, uy si Pedro kalungsod usa ka batan-on nagpakamatay tungod sa ebanghelyo ni Kristo. Sama ni Mama Mary, makakita ta sa larawan ni Mama Mary kanang Sacred Heart of Mary. Damor nga makakita ta sa larawan ni Mama Mary kanang Sacred Heart of Mary, nakatabang kayo kanato kay panahon nga motan-aw ta makahinumdum kita kung unsa kaputli ang kasing-kasing ni Mama Mary nga walay pagdumot, walay kasilag, grabe ang mahigugmaon. Grabe kay kamahigugmaon si Mama Mary. Damor nga motan-aw ka sa larawan ni Mama Mary kanang larawan sa Sacred Heart of Mary, makaunahuna kita kung unsa kaputli ang kasing-kasing ni Mama Mary ug unsa ka matinumanon si Mama Mary. Unsa ka kinasing-kasing nga matinumanon si Mama Mary sa mga kabalauran sa Ginoo. Mo ni matabang sa mga larawan nga ang larawan makatabang kayo kini kanato sa nga makahinumdum kita sa ilang gipangbuhat sa mga santos mga higala. Larawan ni Kristo makahinumdum kita kung unsa si Kristo nagpakamatay ug alang kanato tungod kanato. Larawan ni Pedro kalungsod nakatabang kayo kanato kay tungod sa ilang larawan nadasig kita nga mosunod usab sama kanila. Larawan ni Mama Mary kanang Sacred Heart of Mary makatabang madasig ta nga kinahanglan sama usab ta ni Maria nga dunay putli nga kasing-kasing ug dili madinumtanon. Mao ni matabang sa larawan ug tungod ni ini masuod ta sa mga balaan. Tungod sa masuod ta sa mga balaan. Di ba? Mao na awan og mga hulagway walay gahom sa ilang kaugalingon. Ang makatabang hinuon sila kanato sa pakigsuod kang Hesus, Maria ug sa mga santos. Sa ato pa ang panudlo di sa simbahan mga higala. Ang panudlo di sa atong simbahan, ang mga larawan ug mga walay gahom ang mga larawan sa ilang kaugalingon. Mao ni panudlo sa atong simbahan. Mao ni mabasa sa katikis na kining mga larawan wala sa gahom. Mao ni panudlo sa atong simbahan. Pero
Kung muhikap ka sa larawan, dunay kay sakit nga kanser. Paghikap nimo sa larawan, paminaw nimo nga naayo ka, unya pag adto nimo sa doktor, naamang kay kanser, unya pag adto nimo sa doktor, imong gipa-check up. Wala makatan-aw sa larawan sa bitin, maayo. Ningon ang Ginoo Moises, kinsa toy mapaakan sa bitin? Patanawan lang sila sa larawan sa bitin. Kung kinsa toy makatan-aw sa larawan sa bitin, mamaayo siya. Nya ang bitin ba mismo, ang larawan ba mismo yung nakaayo? Dili. Kudili ang Dios mao ni ayo. Kaya mao may nagsugo nga pabuhaton og larawan si Moises. Ang Dios mismo mo'y nag-ayo. Mao na mga hingala. Mao na hinaot nga kini nga atong mga kaigsuonan nga mga dili Katoliko, dili sila magpataka og pamuak sa mga larawan sa mga balaan. No, kay para nila Diyos-Diyosan ko no, dili na Diyos-Diyosan ang mga larawan sa balaan mga higala. Dili Diyos-Diyosan ang larawan sa mga balaan, kundi larawan lang na sila sa mga santos. Nga kanang mga larawan sa mga santos nagsimbolo ka na sila. Nagsimbolo na nga dunay tinuod nga balaan nga naa sa langit. Mao na mga higala. Mao na kanang larawan ni Santa Maria, Diyos-Diyos din na sa Santa Maria. Kana si Kristo, larawan ni Kristo, Diyos din na si Kristo, di man. Mao na mga higala nga kamong mga pastor ay mo patakag pamuak sa mga larawan. No, kung tinuog gyud mo nagtuon mo og pag-ayos Biblia, dili gyud mo magpatakag pamuak og larawan. Mao na kanang mga tawo nga mamuak og mga larawan, kanang tawhana wala kayo na katuon pag-ayos Biblia. Ako lang ingnon nga wala kaayo mo katuon sa Biblia. Kay kini mga tawhana katuon man sa Biblia pero dili kaayo. Ang ilang natun-an mga higala nga tanan larawan Diyos, mao na ilang natun-an, mabawra kay ba tanan larawan Diyos. Pero kung imog yung tun-an ang kinatibuk-an, pailaw man imog tuon, i-contextual nato basa, basahon nato ang laing teksto, may makaplaga nato nga ang Ginoo nagpahimo po larawan sa balaan. Dunay larawan gidili, duna po larawan nga gipahimo sa Ginoo. Sa to pa kung palawman na nimo, nabahin dai sa duha ka klase ang larawan. Larawan sa mga balaan o larawan sa mga Diyos-Diyosan. Larawan sa gidili, masabtan ni sa atong mga kaigsuonan nga mga dili Katoliko. Kining atong programa diri sa Facebook Live, ang katin-awan sa pagtuong Katoliko, hinaot nga kini bisag pila lang ka oras maghisgot kita sa doktrina sa atong simbahan, hinaot nga naamoy masabtan sa pagtulun-an sa simbahan Katoliko. No, pamalandungin niyo mga higala. Pamalandungin niyo nga dili mo mapatakag pamuak sa mga larawan taon sa mga santos, no? Nya sa di patamahuman ato sa ning greetings. Ato ning ipang timbaya kining nagtan-aw sa atong Facebook Live, no? Una si Tamula Lalang, mayong pagpaminaw, Brian Hill Gabika. Salamat sa imong pag-watching, pagtan-aw sa dili di sa atong programa kay di akong programa. Salamat sa imong pagtan-aw sa akong programa. Francis Butlay, salamat sa pagtan-aw nimo sa akong programa, Brad. Og Noel Senior Pasiones, salamat, Brad. Kauban ni natos pagtuo si Noel Senior Pasiones, bagiitan ni pagtik ni siya nga pagkasipdi. Og makong yod Robert Ermalien Palayo ni Kit, salamat sa iyong pagtan-aw. Sa pa ni